Governor Nelson Dayanghirang giawhag ang media nga reklamo sa Dopmc pamatud-an sa runta gikan nila Duwalyo ang balita. Gubikan sa mga nagkadaiya nga mga aligasyon nga migawas sa media kalabot sa irregularidad matud pa sa pamalakad sa Davao Oriental Provincial Medical Center, gibutyag ni Governor Nelson Dayanghirang nga wala pay formal nga reklamo miabot ngadto sa iyang buhatan. Walay formal complaint nga gi-file sa opisina nako may tungod sa iyang pagtumala. Ug atong mabantayan adunay mga report sa radyo nga aduna dai mga sipiat si Dr. Tatis, pero lisod bangod na nga naara sa radyo. So tinahan na nako nga adunay black and white report nga suportado sa ebidensya aron atong basihanan sa pagpaimbestiga. No? Kay bo ka sa paglingkod pa lang nako, ako na nakita nga diha mismo sa sulod adunay competition, adunay panagbangi nga usahay kaning atong mga kaigsuunan sa media adunay mo text nga mga official o empleyado gyapon sa hospital nga puro pandao parang kang doktora Tatis. Pahayag pa sa governor nga buot niyang matino ang kamatuoran kalabot sa mga reklamo. Subay nini nga sa tanang higayon, abli ang iyang buhatan na alang sa mga mulo sa katawhan. Pero andam o tagana ang akong opisina nga mudawat sa insakto nga reklamo aron basihanan sa atong pag-ibisina. Samtang giklaro usab ni Dr. Hermine Hilda Nartates nga wala pasab ni abot kaniya ang mga aligasyon o inay nga sa media ipadayag ang reklamo, mas maayo nga ipadayag kini ngadto kaniya o formal nga ipasibaw aron mahatagan o saktong solusyon. Alang sa TCTV Balita, Mila Duwalyo.